Anyang aki din! Ay na, apaw! Kunak lalaki din, no? Sino tikas larubin palilya ang masabak ka? Si kamagayam, pare utaw. Wan pare, apay, di mo ka di madlaw, nagdi ko sakit tikas na unay. Ha? Kan nagpumadak pa isa nagpintas, ti pan nakabis ngay ti boko. Ay, una yan. Sa dino ti papanamaya? Mapanak man niya yan ni Saria. Inak man sarunggaran. Anya? Ay, awan pa'y makatawid manipod na balo ka? Ngamita, dagaya mo nararmamaon. Pare utaw. Ne, apay, kapoy, pare toryong. Ay, unay kang paray. Kahit, kaya nakangarod ni Saria. Saan na pa'y magkidingay naklon? Nga mamok, ken mariknak. Nga damit pa naggusto na kanya, pare toryong. Sigurado, saan ngagbayag? Sasagutin niya ako ng matamis na oo. Anya? Ala, ingka nga raw. Ang mga no agur-uray ni Saria kinga, pare utaw. Pudno ka day ti madamdamag kaw, anak kaw. Anya day tananang? Nga, dakan war-arman na ni Utto. Ay, pudno day tananang. Nasabak ko nga rod itay lang. Mapanakano sa rungkaran ni Saria niya balay na. Aniya? Ay, saan na talaga maikan ni Otto ti kinababairo na, nanang. Iwang nga raw. Awang pa ti makatawan. Manipod idipin mo say ni bakit na. Nga maita, adamanin ar-arman na. Anya nga raw. Babairo nga raw. Iso ti katatao na. Ay ayatin ka unay-unay. Saria my love, so sweet. Ha? Ikarik asan kan tupulos pasagitan, iti kaano man. Tandaan nam na ita, Saria. Ay, Utto. Awan pa'y ti makatawan. Manipod idipin mo say ti asawam. Angam ita, umay nakit din sarsarungkaran. Awan mo dagas na, sigagid di mat. Agpara tamot abalo. Iso nga awan parikot. Ay, saan? Mangsapul kalaangan iti sa baling armam. Sana siya. Ha? Gaputa iti kaano man, saan ka maayat? Nagsakit mo tanda ita pa nagsasaom siga, Saria. Anya kalaki din na ya. Natarak mat. Kan may sa anak pa yalakay. Kabalak pa iti mamin 8. Anya? Iso pa nga sim, Saria, my love so sweet. Aklunin na kuma. Oray kasta kang agsaw kanya, sa anak ka maupay kin ka. Gaputan na pudno, ti panagayat ko kin ka. No ada pa'y panggap mo ang makiasawa, Saria. Saan kumamatan angan ni Utaw? Ha? Nadamag ko nga may nga agar-aram kanukan kakag. Ay, pudno day tanana. Kanayon nga rin mo dito itersenak. Kunamla no gumatang. Ngam saan mat. Taday tala aram-aram ti umay nararamidan. Kastaya. Iyapo day jay alalaki. Talaga dinan maikat ti kinababairo na. Di nalakit mauray ang mapalabas ti makatawan day di asawa na. Sa agarang manan iti sa bale. Anya ngay nga ron. Kat babaero mat. Basta, ti maibagakin ka. Ti musong batan day jay nga utaw. Awan ti maganab mo kan kwa na kunak tumal. Kat, anya ngay utaw. Inaklon na kakadin ni Saria. Ay, saan pa'y nga rod, tata? Adamot lang kiti panagkunak. Kabailak pa'y matimamin 8. Umno apay nga ta. Ay, na yun ta maminait utaw. Kat pudno mo tata. Kabailak pa'y mat. Ay, ang mga nukong ko namladay ta, utaw. Kat no sana tumakder. Adamot agas apang patakder, tata. Anya, ay, uto ka talaga. Parikot ko nga rod no kasano ka mapagwin ni Saria. Pakipot pa lang amin na yabalo. Ay, unay ka na yaw tao.
Anya laki din. Ngam no mauma ka talaga kinkwana tata. Ay talagang agar maklangan iti sa bali. Saan lang mat nga iso ti babae dito ilumong kahit. Kung namlan no iso lang ti da mabagbagi na. Ti salbag asarya. Ar-arba mo nga pagsasawa. Pagsasawa ko na. Tadinak madlaklo na. Bay aman ang mabangles di iduldulin na. Doori magangaw. Ha? Surun ko. Sarya, my love, so sweet. Awan ka niya talaga ti namnamakin ka? Manon adaras nga imbagakkan ka, nga awan namnamaam kanyak. Ngamin, awan mariknak a panagayat ko kan ka. Anya? Sarya, my love, so sweet. Amok, no apay di nakayat. Ha? Panagkunam siguro, saanin atumang ka na niya. Anya kalaki din na ya. Anya? Amo ka day tatirason. No apay nagrigat nak ngaklonay. Nga oray adamot lang. Oh. Anya ka din dayta nga ibagbagam utto. No day tati pampanunodam sayra. Adamot dagiti agas ken wagas tapno tumangkan. Ay, pumanaw ka man dito tersenak. Anya ka din nagita nga ibagbagam. Ha? Utto ka talaga, salbag ka kitdi. Anya? Apay ngay pareho tao. Nagkapoy kamutay. Ha? Apay anak ko naman na ita, paritoryo. Win ah. Tapay di na kamulaklo na ni Sarya. May love so sweet mo. Yakman amoy ti daya babae. No niya nga tatikurang kanya ka. Tapay at di na kayat. Kit tumangkin pa yung mutamok. Anya? Imbagak lang aro din ngayon ko na. Ano sana tumangkain? At damot dagiti agas apagpatangkain, pare. Ay unay kang paray. Talaga mo Talaga kinarir mo ti kinababairaw. Ay, unay kamitin, pare Toryo. Unay ta babaero, pare. Mapleng man tilapayag ko no kasta tibagbagan, pare. Aw, no di mo kaya ti term mababairaw. Womanizer. Tapno na pinpinta sa danggay. Ay, nyalaki din na yan. Podno ka di tinadamag ka o tao? Ha? Anya rin ta, tata. Ngayon, sardang mo karon ti panag-ararim mo ka ni Sarya. Podno aya. Uy, tata. Insardeng kon. Tanapukawan ako ni ti kakaisuna namnama. Aya, di nakmad lang amin naklo na na. Kun manumit tin abulan nga. Dato na kinwa na. Kunamlan nakapimpinta sa balo da ya Sarya. Nagalas mo lang. Fay, ay, gapulang ta di na kayo naklaon. Kastante bagbagam. Nga musto lang di saan na panangaklon kanyak, tata. Ngamin, addaman yung tinamamok nga ububing nga amang nga miso, tata. Aya, ububing ko na. Saan ka ba'y siguro ato lang, tata? Tapno saan nyo anang nagtimbaga? Ay, yan niya laki, day na ya. Di na kainaklong ni Sarya. Day tokit ububingay. Awan to mga minti pamatiyo kanyak, tata. Ado tiwagas, tapno tumanggan. Anya lagi din na ya. Ado mo kapag patanggan, tata. Iso nga mo, saan nga agbabawi ni Talya ang mga klon kanya, tata. Ngam, manong utto. Aday nga ubingak ngam sika. Laklakay ka kanyang iti 15 years. Kung naktumot kin nga, Talya, saan mo't aday jay tawon ti pangibasaran iti napudno a panagayat? Ha? Iso pang asim, Talya, di na kumamot paayan. Pinainak na jay asarya. Di mo kumamot tin ulitin na. Ay, Di ka kumamot ag sinaya kas na, Talya. Uray aday walaklakayak ngamsi ka. Tumangkan ba'y mat? Si kakid di mat. anya? Ay, anya ka din day nga ibagbagam, manong utto. Ay, kwa. Ti ko na, no sana tumangkan. Adamit agas apagpatangkan.
Anya? Ay, puno ti bagbagak talya. Mamati ka ko ma. Anya? Adda manin sa baling ar-arman ni Utaw. Adda nga rod nanang. Ob-obingam ni Sarya. Agasam day tangay. Ipasika na kanukin nila kay Pedro nga agtawan lang iti 25 year arman na. Anya? Kahit inaklon na nga rin ni Utaw. San pa'y siguro nanang? No inaklon na ni Otaw. Imay ko man aday dito. Ngumay na iparamag. Amumitin ti ugali na rin nga Otaw. Tunggal ada mga klongking kwa na, kurang lang kay pakamunan iti bumarangay. Una yan dayjay nga Otto aya. Talaga nga ipatay na, no awan babae iti biyag na. Huwag nga ron nanang. Barang ano aklunan na dya babae. Tapnog talnan. Kayat mo, Sawen. Agayan ayatan talya. Wano to? Jakmat lang amin malabdan diriknak nga agayat kan ka. Nga ore adayo nga inauna ka ngam siya. Yahoo! Kamaw dyan na. Agayan ayat kami kanitalya. Yahoo! Ay na, maragsakan aklaw na italya. Ay na, nakaragragsakan. Daytoyen ti karagsakan ngal daw iti biyag ko talya. Ti panangaklon mo kanyak. Ay agyaman ako na yunay. Awan anyaman na Otto. Ay ayatan ka unay-unay. Ay, kasta akmat king ka. Kat iti ka ano man. Saan kanto apasakitan? Apaw! Dagita man, di pa nag-isisam. Pagatlapayag ko naman. Anya laki, day. Ket wala pare. Sino di sana makaisam? Ket inaklon na kon ni talya. House, agang angaw ka man ako na akon pare Otaw. Saan ang agang angaw, pare Toryong? Podno, ti bagbagak. Kay, nagana sinabiyag no kasta baray. Kaskala na nga bak iti luto. Ano kasta? Ay, una pare. 25 years old ko naman. Anya lagi din. Kay, agdidit kayo mga lang. Ha? Ko ha? Agdit kami dulat na. Mabalin ka di mo ta saan. Natayar na ito yung kumbarem, pare Toryong. So, imposible apaayan nak ni talya. No, awisit nga agdit kami. Anya? Hello, talya. Hello Otto. Mabalin ka di nga awisan ka nga agdate in Don Bigat. Ha? Valentine's Day in Don Bigat. So nga, awisan ka mo't amapan agdate. Oray man adayo alaklakaya kam ka. Amok mo dagiti Valentine's ama ko na. Ala, win ka naman na. Ala, wala. Day talaga yam. Oh? Agpaiso? Ay, dagitaman ti may sakayat ko ken ka, talya. Siguradom lang ha. Asaanak ang mabuisit kan ka. Ha? Ay, saan? Anya ka lagi din na ya. Sweet da ito'y boyfriend mo, kunak domait. No worries, talya. Masigurado, mapawaw uto ka kanya nung makitam tiki na sweet ko. I assure you, talya. Tara, nanggiyo ka na, ipumanok ka idir na biyay. Nabarbartag siguro na iyay. Ay, wag, nangagkumutla na iyay. Rumwara ko mata pagsasawa ng... Ay, Wen, nangagkumutla da jay. Sanang interesado ang mga mo, no sino da jay na bartek. Tata, pare Toryong. ay, siga magaya mo tao. Pasolpot-solpot ka ba? Anya ka tayo may mo'y padamag ka na kamay. Siyempre, good news. Anya lagi din na ya. At daya mo't imay ko yung padamag ang bad news. On pa mo na po da. Anya nga rin tayo padamag mau. Ibaga mo na. Pare Toryong. Agsarak kami kanitalya inton bigat. Anya? Ay, Nay, agsarak kayo ko na. Apay akilata, nagbaliw tila nga. Ay, ada nga ron, parikot ko, tata, pare Toryong. Nay, anya nga day ta? Rumbang ko manaragsak ka, tag-date kayo.
Valentine's Day ko naman. Ay na. Ay, mabai na nga rin na mapangumatang iti pagpatanggan iti parmasi, pare. Tata, Anya? uwan pare, dahita ti parikot ko. Amangan nga no, madisappoint ni Talia kanya. Ay, una yan. Dahil talagayam ti parikot mo. Rumbag lang nga naturad ka mapan gumatang. Nakalaslas to ka lalakay. Mabayin ka kiday na mapan gumatang. Adayamot ti babaero ang managbabayin. Awan to. Unay ka matanod to. Itayak pa nga agur-uray kan kanito ti hotel. Ngamapay nga itakalaang. Ay, kwa. Pasensya ka ko man, Talia. Dala ngamin napangugin hatang ije parmasi. Ha? Anya na ita? Kwa. Pagpatangkay, Talia. Anya? Ay, unay kan? Na? Kitakman? Ay, awanan. Tinumar ko na. Tapno apag iso nga kwa. Anya? Kit, ala, Talia. Umunagtan dito hotel. Ang mga nod na makakita ka data dito. Nakababay. Kulakman mo imay taritoy tapno ag-date. Apay kaya kaslade kamot makaigig na uto. Kwa. Sabali nga minti marikiriknak. Ay. Ha? Anyat kayat mo asawan? Adda ka din nasakit iti bagbagim? Wano? Timangkan ka din? Ay, saan pa Italia? Nagtumarak iti pagpatanggan. Saan mo itati kwat iti manggan? No di ka ti, ay na, buo mo tinabagik. Sabali talaga ti mariknak. Maday talaga. Ay, Anya nga ron ti aramidak? Ay, unay ka matan? Siyaktib din di madanagan kan ka? Ay, tilan tumat ngamin ti aramidam. No saan ngamin na tumakdar? Saan at tila tumtumaram nga agas maawatam? ay, di na kumamatin ong tana. Ay, pangasim dalya. Dumawat ka iti tulong ni Tarwar. Itaray na ko ni hospital. Ay, madya talaga ti Eric na. Saan lang ati mabagbagik ti tumangtangkay. Buwa pagik talya. Matayak sa amot na. Kahit imbag man ta nakarwar ka adagos manipo ni hospital. Pareho tao. Apa nga, agkat katawa ka pare. Makapahilag ka ba? Ngamay, pare! So, saan nga minatumangkin aki? Saan mo napilitin na? Anya, kita may tartaray hospital. Kapulang itang-tangkin yaw. Ano na yung nga? Uwin nga rod, nakababayin din. Kahit, anya nga hindi ko na nitalyakin ka. Awan pare, imbrik na ka. Anya? Ay, on pare. Dahil tatipod no. Kas taunay abain na, idimpan na kayo hospital. Idi nagdamag yung nurse. Imbaga na, nagtumara kami niti pagpatangkay. Kas taunay nga alag yung nurse ka. Anya? Ay, oray siya. Mababay na may. Dayta ngaming kay paray. No saan na tumangkay ko na manayin. Saan na pilitay no. Saan na tila tumtumarab. Taray, nakababayin. Iso pa nga asim paray. Ta saan mo ko mga ulitin ay no. Bayam ka di ako maray. No tumangkin pa di na saya. Ay, uwi na pare. Saanin na talaga. Saanin pare. Promise. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti Baysapay a pakasaritaan, dito'y drama tayaw, Anya Laki Din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay Parang Tarabay.
Anya laki din! Nanang, ayan na ni Manang Ana. Madama nga aglutluto. Mapaanak man ijay. Saan mo adisturbon? Tamabisinan ni tatang mo ang naggapo ije taltalon. Adala ang ibagakan ko, Ana. Manang Ana, adaman ibagakan ka. Jack pa'y nakaluto. Anya ay day na. Amom di ex mo? Sino nga ex ko? Ay na, adugayan ti ex mo niya. Ni Ruben ngay. Ni Ruben, apay? Nabayagan asaan kami ang nagkitkita. Manipod ng asawa. Tiniliw da. Apay at tiniliw da? Adda ka na si Kugan na bakit? Ay, unay mo daytan at chismis si Kamari. Isumuti ko na da. Dayjay ka no bakit? Sugar mommy na. Ay, imbaglakit din ata saan kami ang nagkatuluyan kin ni Ruben. Siya kumaitan ti kaasi aluklukwan na. Nakainaw ka din ni ading mo, Ana. Ado ti ininnawan na nanang, apay aya. Kuna na mo't nga da istoryaan na intun madamdama. Ay na, chismisan na kamagayam ni Marie. Amo kami na mapaspasamak dito'y lugar tayo, kapukan kwa na. Bilibak kada kayo, ananang. Iso nga road, akay kayat na tirumwar amapan gumatgatang dita kantina. Tapno makasagap latta itinaduma-duma at chismis. Nalpakas ako na naginaw. Ay kat umay kagtugawon dito'y nagtengaan mikin ni manang mo, Ana. Ay, katwa na. Anya manin ti istorya umon. Part 2, dya inistoryak itay kan kamanang. Anya? Adda part 2 na day jay? Gawan, in-text da kanyak ti part 2 na. Amo yumatan, ado dagiti katsismisak ijerwar. Ala, istorya nga rudan je part 2 na. Tanay, ang keba-keba to'y parukong kaw, kayat ko amaamuan. Ay, saan man aday tarubin ti pag-istoryaan tayo? Oy, still hurting pa ilaang. Kat nabayag damo ngamin ang nagayan ayat. Makatawon lang ang nanang. Kunak no iso ti makatuluyam. Imbag ata saan, siya kumaitan ti luklukon na. Angam anya ita, bakit kan abalasang? Mari, may sa. Dan ganyan ti part 2 ti istoryaki din. Ala, aguli mo kan, Ana. Kalpasan ana ti liw ni Ruben, tanakasikog iti bakit a sugar mommy na, adda man ang nagdarom. Sa bali mo't ababae day jay. Ay sus, nagadaon. Agasam ngay data. Playboy mo't gayam. Ayan na ngay ti part 2 na dita. Dajay, indarom jay sa bali man ang ababae. Addan tumanan part 3 na. Padaanan nyo. Ay, girl, lumuklukmag ka. Win nga ron. Hay, kurang ak ngamin iti exercise. Mano abulanan? Anya man no abulanan. Ay, joke ko lang, si Kama. Oy, saan nakamasikugan niya? Amok mata saan, kasano ko maamasikog ka, kat single ka man. Kat, isumad. Oray siya, kat masikugak samad tan. Ay na, saan aga po tadakkel ti tiyan ko kat masikugakon. Naimas lang at talaga ti sidsidaan mi anya. Di magsensama to'y tricycle ko Di ka man nagsao itikas na manong. Gaputa siyak tinakalugan, ibagamon tikas na. Joke.
Angaw kulaang da jay si kakitimoy. Agpapada kayon amang uyaw kanya, gaputa limok mga. Angam, aguray ka man ading ka. Apay ngagpaiso akil na at alimok magka. Ay kadgagangay na Kastumot at talaga no bumakatan ti tao. Kumapsot ti metabolism na iso alumukmug. Kastagayam. Apay, nadagsanak ka di una yun. Mariknak nga raw. Uray la agbangking da iti sidecar. Al, agpakutungak nga ro din no kasta. Ado kayon amang uyaw kanya. Kid no broken-hearted kan samat nga main. Aging gaita. Paka broken hearted ak kumamangay. Ne, kini Ruben nga ex mo Ay nabayag kami nga awan kin ni Ruben Manong. Iso nga road, nabayag kayon nga awan. Ngam isun samat ti pagluknuk magam. Jay pa nagsinayaw. Apay asaan kayo amamati naka-let go ako. Karurod ko paikit din amang ginagan da ya tao. Saan pa'y asim mangput ni Marie? Saan pa'y nga road? Imbaon ko itay alas 5 amapan gumatang itisidaan tayo asaka ti manok di tatalipapa. Aging gaita, saan pa'y mutasim mangput? Napananan ngay. Ay, jak nga road amaw. Taawagak man. Alas 7 itirabi sige, awagam man laangan. Api nga tamarabyan pa'y laang mo day a babae. Hello, Manang Ana. Ayan mo, agawid kanta ni mabisin kami. Nakagatang ka kanun iti sakat ti manok nga ipagpagatang ni Nanang. Aywan, adagayam di pagpagatang ni Nanang. Saan mo ang nagatang? Nalipatak. Kasano mga min? Chismisan dakdag iti kachinchinismis ko. Awanin ati magatang muta ni Rabiin. Kasano ngayon agungot ni Nanang? Agawid kalatan. Aguray ka, taadapay tuntunak. Anya day taatun-tuntunam aya. Di naggapuan di nagchichismisan da. Inununam pa'y tinakichismis ngamin. Kasano? Si Kati pagchichismisan da. Ay, migayam. Anya? Siya? Apay siya? Mala ibagak tukon kain tun madamdama. Biro kak pay no sa dino tinaggapuan na dayjay at chismis. Ay agawid kan ko na. Sige. Bye, Manang Ana. Anya nga Anya nga anya. Jay sa kati manok asidaon tayo. Ay, siyakmut ka no ti pagchichismisan da di tarwar nanang. Nagkuna ni Marie. Tapay ko maasika ti pagchichismisan da. Nasayaan ta si Mangput kan. Inururay nakgayam? Katuan na. Awan nagatang ko asaka ti manok. Nagsida kamin kininanang iti sardinas. Nagbayag ka mo amin. Tinunton ko nga rod no sa dino tinagtaudan ti chismis. Agtugaw ka man dito Ta istorya day ta ibagbagam at chismis kanya. Mabalin ka di nga agangas akpay? Agangas kan Darasam. Nakaangas kan. Pudnon samot. Apay akitaam day to'y tiyan ko. Masikog ka kano? Nagkuna. Dagiti tattao Ay, dagiti padam at chismosa. Amin da. Dagiti agpukpukis, dagiti kargador, kan dagiti driver, si kati tapik da. Ay, saan ka masikog? Saan? Isumot ti kunak, isumot ti chismis. Narawat aklaang amangan. Isuday ta ti ipalpalawag ko kat. Kabaalam nga ibusan ti sa nga bandihado nga inapoy. Imbagam day ta?
Ay sus, ibabain nak mo ilauna yan. Kat, tapno mamatid na asaan ka amasikog? Asino tinangyuaras iti dayta? Iso ti kahit ko amaamuan. Ngam, rabi iuna yan, iso nagawid ako na. Idarom ko no asino ti mang perperdi iti reputasyon ko. Ay, wana, ipabalod mo. Kat baybayam ang malungtot iti pagbaludan. Ay nabilbil ko daytoy, o kitaam. Katuan, nagdakkel ataba iti aglawlaw di tatyan mo. Kasla salbabida. Apay ngay anak ko, si kamot gaya man ti chis-chismisen da di tarwar. Ay, uwan nga rod nanang. Agyaman ka kin ni Marie, tanalaing ang makasagap iti chismis, gapukun kwa na. Naamuan tayo adagos day taapan ng perperdida ken ka. Apay asyak itan nga iti pagchichismisan da nanang. Di mo pa'y kayat, kaskala artista. Uray sa anak ko nakasla artista nanang, basta sa andak a pagchichismisan. Day, apay ngay anangisit mo tenday tabadom ama panagtrabaho. Tapno saan unay amadlaw day to bilbil ko. Sa bagay, saan unay amadlaw no agbado ka itinangisi. Oy, Marie, agring ka. Marie, Apay, amang ring ka. Kat alas 5 pa ilaang. bumangon ka takadwaan nak amapan agjogging. Agjogging. Sa anak nga agjogging. Jacket. Kadwaan nak tapno bumasit day to'y pagchichismisan da atyan ko. Isuda Apay ko mga iramraman nak dita. Bumangon ka ditan. Ado ti makitam amabalin mo nga ichismis dita kalsada. Ay, wala niya. Mabait lang araw, tagsukata. Ay na girl, apa yan ang isiti suot mo ah? Ay, agladladingit na. At dami na tayo mi. Anya? Asino? Ay, condolence ah? J.E.P.S. at chismosa. Anya? Ay, kung naklakit din no asino yung minatayo ngay bagbagam. Ipis matlaganyam. Ah, ay ngam aguray ka man. Anya ti kunam, chismosa nga ipis. Jay mangiwarwaras ama si Kuga. Ah, ay wan anya. Ay, asino matay jay? Asino nga tatinang yuwaras ama si Kugang? Nakadanon pa yan iji lugar mi. Oh, sana siya ka. Saan nakakitaan ni Tikasta? Talaga ka di asaan asika? Saan ay siya kunakman? Sumuko kan no sika. Anya sumuko sa sawam? Idarum ko timang perperdi iti kinatao. Saan nga rod ay siya? Asino ti amom? Ada ka di man? No siyak timang idarum kan ka. Siguradwak amalungsot ka iti pagbaludan. Ha? Saan ka makapag-pedicure kan makamanicure iti unag? Ay, nagkas ang matan. Saan ka makapag-makeup? Saan ka makapag-heels? Ah, uston. Sumuko akon. Saan ako naparigantan pa'y, Ana, please? No saan asika? Asino tinaggapuan ti chismis ama si Kugang, ha? Ibagak ka din? Katibagamon, Ni Ruben, JX mo. Ti awanan bain! Oo. Ang ni di na kon idardarumuan.
Oh, Ana. Long time no see ah. Oy, saan nakapanawan, Ruben? Agsarita tapay ko nak. Tanya ko matipagsaritaan ta. Kahit nalpas na kon nga imbre. Damagampay lang ang kanyak data. Adda babae ana si Kugam. Ah, kunak mutingking ka idi nga agsubli ka kanya. Kahit agpakasi ka kanya. No kasta, sikat tinaggapuan ti chismis. Anya chismis. Lawlawag man no nya chismis dayta. Basta chismis, amumun dayay. Ibagam ta ti klase a chismis. Chismis, ama si Kugak. Ah, dayta? Ha? Aping iwarwaras mo dayta, ha? Di mo kadiam mo apakapir dyan ti kinataok dayta, ha? Amaw, isungaron nga raramidag. Sipatan kansan! Kunak magking kaasaan ko akayat a makisina king kaide. Ang manya tinaramid mo. Inadaywan nak man. Idarong ka talaga! Ay saan ka mabutang nga may darom. Namin ano na kon nga indardarom. Gapo iti kinaado ti babaem. Kaya da magayam. O nya, kaya't mo ti makisinublianan kanya. Ay pakpakawan! Uray siksikalaangan tinabat ba ti alalaki dito'y lubong. Jack kayat ti makisinublan kan ka. Never! Adamat man ang ibagbagada kanyak, may papanken ka, Ana. Anya mananday ta. Saan na siya kinagapuan na daytoy, Ang mga nukusilapan nakmanan. Anya nga ruday ta. Ibagamon Ay kwa, naganak ka kanon? Anya? Itatabi masit ti tiyan ko. Ibagada naganakakon. Ay, anya lakit din aya. Kung nagmat nga imposible, naganak ka. Kat inaldaw tamat nga kit-kita dito office. Ni manen Ruben tinagapuan day ta chismisan niya. Kasano mo, Amuklatan. Saan apalaga sumardeng day di at tao amang perde kanyak. Ang ambayam lang. Taamin nga ibagbaga na kontra kanya kat saan apod no. Ay, true. Nasakit lang tinakam na daya tao. Mala, intakit din nagmerienda. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Onya, kahit mo tigulong, ha? Ay, sana pare. Sumardeng ka kuman, jaket ti gulong. Ibagam lang, no kayat mo ta. Dinanuganan. Ay, sana pare. Saan mo nga ilayat-layat kanya day tadanog mo. Tama nga nung madanog mo day ti rupak pare. Kunam ka lang na sinon. Saan aga po ta, agkaruba ta? Saan ka natutupan? Pare, yan niya, ti basol ko king ka. 5 basaklaan mo dito balayaw. Layat ka, layat mo ting kanya. Bawal timag na dito isang wanan ti balay may. Sige pare. Intun maminsan amok taon. Magnaak taon, ijay likod. Bawal amag na uray di talikod. Nay, kit sa dino ngay nga rin ti pagnaak nga agawid pare, no bawal amin ay. Problema mo daytan, Ha? Juan, apay alayat-layatam iti danog ni kumparem ajan, Nalastog gayam. Anya nalastog. Inan-ano na ka? Basta nalastog. Ay na agkasta-kasta ka tamaamuan ni bakit na delikado ka. Apay, kunam kabuting ko ni bakit na. Anya lang man ni bakit na ngay. Maestra iti grade 1. Ay puunay kan amang tagibasit iti padam a tao. Katsi ka kuma, anya ka. Awan tigin na stan bakit. Sarda nga munday tang aramid mo. Nalastog ka launa yun. Anya tinagtungtungan yung kini Juan? Awan mo. Kat no nakita kayo itay dito sa ngawanan ti balayda. Nagsabat kami lang. Nagsabat kayo kat? Awan mo. Kumusta? Kunana. May atlata, kunak mo ta. Day talang. Uy,
kalpasan na nagpakada akong na nagawid. Paray, agawid akong. Kunak, kit babay, kunanan mo da. Kat na nakita ka nilayat-layatan na ka. Ha? Linayatan na kaya? Saan mo ta? Ay naaglibak ka pa lang nakita lang arudan. Ah, dayjay. Naginapir kami lang bakay. San alayat iti danog dayjay. Bye-bye, ang abuswan na ka dayjay a tao. Abus ko na sa asawa mo, bakit? Idi pa'y, amo kun nga abuswan na ka. Kayat na nga aramidan kan ka, gaputa itultulok mo mat. Ni bakit ko na ya? Takrot kan samat. Ha? Siyak? Takrot? Nagkunaking kamay? Ay no saan ka atakrot, danugam dayjay ahwan, ikam ti pagnakman na. Anya? Danugag nga wangap-gapuna? Anya agmauyaw? Anya laki din aya, bakit? Adalaang man ti dabagakan ka, Clara, anak ko. Mapala kon mangisuro, nanang. Mabiit laang, taada nga minakitak idikalman, ajak na gustuan ka. Anya ti nakita yung nanang? Ni Jan, laylayatan jay kaaruba na iti danog. Ay, kunakon kat. Saan lang asyak ti nakakita iti dayjay na pasamak, nanang? Nakitak kat no eksakto ati manawak iji tawa idi nakitak iti panang layat dayjay akaaruba na kini Jan. Imbagak ngarot kini Jan, nanang, ang ikat katawa na laang. Dayta ngamin akaaruba dakat. Juan tinagan na, nanang. Juan, ano Juan? Nagapo iti pamilya dagiti lastog. Nalastog dagiti naganak na. Uray dagiti kakabagyan da naglalastog da amin. Isumat ti kunak, nanang. Nagmalas kit di ngamin aya. Tanagado ti mabalin nga agbalin akaaruba yaw. Dayjay pa'y lang mat at tao tinatumpungan yaw. Ay, wan nga rod, nanang. Anya lakit din aya amal malas mi. Itaang man, saan laasyak ti nakakita iti inaramid ni Juan apan ang layat na kan ka? Adapay sa balya nakakita? Nakita ni nanang ko. Iso analawag alinayatan na ka iti danog. Saan nakmat adinanog Iso nga ita, nasken asursurwam no kasano mo ti dumanog. Tilay bagbagan bakit? Amumut adyak kayat ti gulaw. Gulgulwanda kan, sa kastapay lang ti bagbagam. Kayat ko, puro kapya bakit? Ay lumaban ka. Ala, agpractice ka iti boxing. Nagtal na ka man bakit? Relax ka laang ka di. Anyalaki din na yan. Oh, Jan. Oh, pare, kunang ba da? Kasla saan ta nga, kumpare no, awagan naklang itinagang ko, pare. Awan kumpare ka takrot. Ha, di mo ka di bagbagati kasta, pare. Tadakas ti agkarkaray. Makatandano ka kat. Ay, no kasta, agawid ako. Nagkunang agawid kan. Ururahin nak ni bagag kaw. Saan ka nga agawid? Agdinanog tapay. Mabitlaang Mike. Jan, agawid kan! Ni bagat ko, pare. Enton maminsan. Agdinanog tan. Isong agpractice ka analaing amakiboksing. Inayaban ka adagos, ta nakitak abut-but ngan na kamananday jay ahwan. At dalangi yar arasas na kanyak bakit? Ay na, di pa ila pinabuksitan. Di may balod ako. Adaagmat amang piyansakan kakat. Yaklay narapaap, ti mabalod bakit? Ay nagtakrot kan. Siya akong ti makarurod kan eh. Hingga kaya garami din, ti lesson plan mo. Iyawat mo man kiti dito English a libro di taabay mo. Ha? Ay, daytay. Ay, nagpuskulin nga English a libro daytoy bakit? Adtoy. English nga ro ti isursurok a subject. Daytaman ti kayat ko asurwan bakit? Ti aging les. Taapay anas ka na sursurwam. Ne,
Dakis aya makaadalak pay. Si kakit di may. Ala, suruan na man kiday. Uray English karabawlaan. Bakay. Bilibak at talaga iti dayjay at tao bakay. Nagtakro. Asino, tidakda ka matam. Ni dyan Apay, di mo pa'y sinardangan. Nagmayat aluklukwan bakay. Oy, si Juan, balbalaagan ka. Isardeng munday tangar aramidam. Dakis ayakit pagnulukwak lang may. Intun makaungat ken kadayjay, delikado ka. Tila sasawang. Saan arumbeng apaglulukwam ti padam a tao, Juan? Tandaanam dayta. Anyagay ti aramido nila kay mo jay salas, Clara. Agbasbasa nanang, apay ka di? Anyagay di basbasaan na. Di English a libro, apay di yung nakita? Apay nga agbasbasa. Ninanangan aya, nagado ti saludsod na. Kat basdawak lang mo't Saan kayo na masdaaw? Takayat na laang ti makasurusuro iti English. Apay, saan na pa'y nga mo nga ag-English? 75 kano ti grade na iti English idi nanang. Kat, ita, kayat na makasursuro. Isu ano at dawayak, sursurwak mat. Ay kat, lumaing to nang agsaw iti English no kasta. Isu matikad na asurwan nanang. Kunak nga ron asurwan na ti agboksing. Wano agkarati. Tapno malabanan na dayjay akaaruba ang naglasto. Ang mas kayat na mat asurwan ti ag-English. Ay na, nagregat ka mat asurwanan. Unay kakit din aya bakit. An-anusan na ka day. Dagiti estudyante, maminsan ko laang nga isuro amudan. Ngamsi ka, ay na naminsan nga pulo ko nga inulit-ulit di mo pa'y lang nga ammo. Gagangay tamidyo adan edad ko bakit. Makaumakan asursurwan. Mala, ulitin tamanan bakit. Anya ti ulitin ta? Ye page 1 Anya, ay nagadayutan dyan. Nakadanunan tan aya. At datan iti page 100, agsublita manan iti page 1. Mayat may. Ti kukuya-kuya. Wen paray, pariirak man. Nagpudot iyo, nagtibalay may. Nakaino makbasit pare. Ay, so malagaham nga agat arak ka paray. Mayat sa street basit de tarupa ma. Medyo kilo ka pare. Anya, ay, saan mo ta paray? Naglastog kay ti panagkita kay. Ay, saan paray? Impluensya lang, ti arak day ta paray. Danugan ka na talaga! Ay, stop! Look and listen. Anya? Do not try me. But nga naksama I'm not care. Nita, bumugkaw ka man. Anya ti bagbagam. Stop! Stop nga. Aguray ka man. Stop nga. Aguray ka. Tamapan ko alaan ijay balay, ijay kadaanan a diksyonary me. Go! Bakit? Ayan na jay diksyonary dito'y paladpad. Tapay, an-anuam jay diksyonary. Kasapula nga raw. Kaano nabayagan nga awan day jay a diksyonary? Kasano awan? Binulod jay kaanakak nga estudyante. Aging ga ita, saan nan nga insubli. Unay mo tigas tuyay. Binaybay akon tawan mo't laang mga usar dito'y balay. Kasano amawatak nga, jay English nga ibagbaga day ta adyan. Ing-Englishan na ka? Huwag nga raw. Naspakan, Juan. Na, di na mang katawaan bakit? Ditakan amaaba. Maaba ka sasawam. Inakayaban ng uncle ko sip nyo. Nanya ko mati maitulong kan ka ngay day nga uncle mo.
Padamot ang nurid noray. Ada manggulgulo keng kawan. Sana manggulgulo ang gail. Kay, apa yung garot akayat mo atiraan ta? Ikan talang iti pagnakman na. Nabayagan kay asa anak adim mandanog, baraw. Ay, makadanog kay talang gail. Ada pagpraktisa na kaanakan. Oh, sinabat na kamanan dayjay ahwan? Kat, nilayatan na kamanan? May kidiya di pagtugtugawak pa kay. Kat, anya nga'y tinaramid na kan ka. Kaya't na ngaglaban kami. Kat, nagpakumbaba kamanan? Wan ko na madagusan na. Pinadas ko nga in English. Nagatras may. Anya ti imbaga nga English. Stop, kunak. Nagatras. Idinin na yunak iti look and listen. Ad-adan na nagatras. Kat, anya ti nakakatkatawa iti dayta. Ay kit maabak ko ada di ahuan ba kay. Iso asurwan nakpay man nga aging lays. Tapno mas manayunan ti armas ko kontra king kuana. Lakay, anya ter aramidin ni uncle mo dito'y balay. Kawan, umaylang agistambay bakit? Itemplamang kiti kabina. Naibus nanti kape na. Agpat-patimpla manen. Kat itimplaam Kano nakaliman atasa. Sige lang, kati itimplaam. Adda ka di papanan niya. Awan, siga kiti mo. Juan, umay ka na, andan! Ha? Adda ka nun bakit? Ni, anya ti addan. Sige ba ka Umaya ko ng kal! Saan ka di ani dyan? Dahil ta magmag na di ta kalsada. Wanang kal, isulan dahil ta. Kita hamti pang naglastogan niya. Kung namlasig sigurado, amangan manood da ilumlimang ng armas na. Kita apay ko manood da ilumlimang ng armas na. Kabuteng mo ang kal? Kabuteng ko. Padayam kabuteng ko. Oray mampay bomba sa armas na. Inta ni Jayan na. Makaraman kanyak de taatao ita. Oh, Jan. Si kamad gayam, pare Juan. Good morning. Apay nga ibagbagatoy ka anak, analastog ka kano, ha? Ha? Sa anak mo't analasdog tiyan mo ka, tata. Nalastog ka, kunam kala asino, bituge mo nang kan. No. Stop it. English sa mo, dahil dyan bagana. Unsanggal. Kat English mo to na. Anyat di English ti danugang ka. Apay adamagang ka na kayang kan. No fighting. That is bad. No. English man dahil siya ka na. Let's go home. No fighting. Apay adi mo imbagaan. Ay, mali. Apay adi mo imbagaan na laing magkayang nga English dito tao. Tay nalak kumamot, tay daan alibrok iti English. Apay nga nagatras kamatan. Ay, narigat ag English, barok. Agdaringungwak, lapanawag ka sa. Angkel, papanamon nga eh. Inak ituloy nga inuman si kapit, barok. Ang mga nulumabis, kitakan. Nyakalakit din angkel. Di na mo panawan dito ya. Makikayim ka lang tanggang kuana. Tapos narigrigat ang English. Nakapuyak din abarang manawag. Anyalakit din. Agsublitan nga ag-eskwela ti grade 1 no kastanggal. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, anyalaki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.